Lisod ba papahawa o nang yawa gikan sa iyang gipuses o sayon? Lisod? Nakabati mamoron sa ebanghelyo, lisod ay. Sayon ra gyud kayo. Muadto ra ka ni Hesus, muhapa ka sa iyang tiilan, wa na, wag ta nang yawa. Kasayon ana. Kita magkaratol-ratol pagitag na ayawa, no? Adto pa jud ka dito atong mga mo exercise kadto mga tao nga makigaway og yawa nya mahadlok din tag maayo nya sayong ra di kayo muhapa ra kas ti ilan ni Hesus human ana wag tang nang yawa nya saman sunod mo ani dili naro yawa sa inyo ay nay daghan eh kanang gadaan ang mga sakit kanang mga bisyo, kanang tanang mga sala, yawa ba ya? Sato pa di ay, kung ang imong anak, tapulan kaayo, di na mo tabang sa inyong trabahoon, niya, bugo pag yun, bati pag yung naong, niya, saputon pa kaistanan, kana, porting yawa, anak. Niya, unsa may makapawagtang diya, o imo lang saligan ang imong yaw-yaw, niya, imo na siyang pa rosaryohon, imo na siyang patuon simbahan, oh, inigbalik ka na, giyawaan, ragya po na. Sa may maayo, aron mawagtang ang yawa diha. Pareha ning inahan. Sa gibuhat sa inahan, sa diyang iyang anak, giyawaan. Miadto ni Hesus og mihapa sa iyang tiilan. Kaning tao bitaw nga muhapa atubangan sa tao nga iyang hangyuan og panabang, unsa man siya, mapahitason o mapaubsanon? Niya, kay mapaubsanon man siya. Unsa man na siya? Reklamador o musunod? Musunod. Munang pag-ingon ni Hesus, tindog, uli nga to sa inyo, maayo na ang imong anak. Wara sa siya pag-ingon, pag-chore diha, Lord, oy, adto as amo, Lord. Unsa una ko pagtuong ni aramang kadini? Ah, wara sa siya, kwan, iyarasanggi, barogla sa siya, lakaw. Niya kamoron, unsa man mo, mapaubsanon mo, mapahitason. Eh, mao na ni Ron. Ni ana din he, ang problema. Mapaubsanon mo, mapahitason. Be honest. Kusog mong mureklamo o kusog mo dawat? Oh, wala. Mga reklamador kayo. Mao na yung makapadaghan siyawa. Diri sa unang pagbasa, mga igsuo, nindot kayo, no, ang gibutang diri. Ang lalaki nga gihimo sa Ginoo nga tao, wa malipay bisan pag didto siya gibutang sa paraiso. Kanang paraiso, lugar manas kalipay, wa siya malipay. Gitagaan siya ang mga isda, mga hayop, mga tanom, mga langgam. Sa kunsa, iyang gihinganlan ang tanan, isip iyang companions, wa lang gyapon siya malipay. Nyaon sa may nahitabo? Gipakatog siya sa Ginoo. Pagkatog niya, gikuhaan ang iyang gosok o gusa. Niya gihimong babay, pagmata niya, unsay gibati sa lalaki, matudpas unang pagbasa. Purti ng lipayan. Kinsa may gahatag niya kalipay? Siya o ang Ginoo? Ang Ginoo. Ang Ginoo mo yung mas nasayod unsaon ta paglipay. Nya kanus aman ta mahimong mapaubsanon. Kanabang mudawat lang tag-unsay sugo sa Ginoo, unsay gihatag sa Ginoo. Kay mituo ta nga makalipay gina nato. Mao na siya gitawag og pagpaubos. Kanabang di ka mo reklamo kay mituo ka nga makalipay na nimo. Mao pag-ingon ni Hesus sa babae, dili maayong ihatag o kuhaon ang pagkaon sa mga anak o ihatag sa mga iro. Unsa may gisultis babae? Tinuod bitaw na sir. Pero bisan gani ang iro, makakaon mas mga mumho nga mahog. Kung mumho ra ang ihatag sa Ginoo nato, dawat. Ay, reklamo. Kay bisan ka ng mumho nga ihatag sa Ginoo, makalipay gyapo na. Nya gitagaan karog bana nga kusog kay mangulatan. Saman, mubuwag o mudawat? Gito ba? Kung imo ginang bana, kinasal gid mo sa simbahan, pasabot ana hinatag na nas Ginoo. Oh.
tuho gini ha, basta nakasal gani mo simbahan, hinatag nas Ginoo, wa gani mo ikasal, hinatag nas yawa, bisag unsa pa nakabuutan, hinatag nas yawa. Pero bisag unsa pa nakasalbahis, basta nakasal gani mo simbahan, hinatag nas Ginoo. Nya unsa may makalipay ni mo ana? Dawata na siya. Nawa gi reklamo bisan pag mga gisi ng imong naong skulata, dawata. Malipayon kay ka magtan-aw sa mga gisi sa imong naong. Anong reklamo mamo? Di gide mo mudawat. Kinsa may gihatag? Kinsa may gihatag ngadto ni Kristo pagpakatao ni Kristo sa kalibutan aron iyatang luwason, aron iyatang higugmaon? Unsa may gihatag nga klase sa tao ngadto niya sa Amahan? Ang mga tao nga matod pa sa Ebanghelyo o sa ubang pagbasa nga milarot sa iyang bungot, mitamparos o miluwa sa iyang naong, ang mga tao nga milatigo niya o mipapasa niya sa cross o gidagmalan siyag maayo, gisamaran, gikaso, abot nga rislapalapa o katapusan, gilansang siya sa cross, gidugsak pag yung iyang kilid sa bangka o bisag patay na siya. Mauna yung mga tauhana ang gihatag sa Ginoo nga to niya, sa ang gihatag sa Amahan. Niya, mireklamo si Jesus. Niya, gusto mong musunod ni Jesus? Og di mo musunod, yawa, giday mo. Niya, si Maria. Si Maria sad nga nagda sa iyang anak dinhis kalibutan, uban sampurtig yung grabihang paghigugma o pagmahal. May reklamo ba sa dihang ang iyang anak gi kunis-kunis na sa mga buangon? Wa sad, kay ang iyang yapong yunahuna, bisan kining kasakita, Lord, dawaton ko ni nga mapaubsanon kay kahibaw ko mubunga ra gid ni og kalipay. O tanawa, nahimo pa siyang reyna sa langit og sa yuta. Porting lipayang Maria. Eh. Gasigi na siyag pakita og usas iyang ipakitaan mao ni ang Lourdes. Unsa may iyang gisulti dito sa Lourdes? Hibaw mo. Wa. Wa, sagu kay bawo. Ang iyang gisulti dito nga mag-ampo sa Santos nga Rosario. Moto ang Birhen nag-Rosario. Unya, ningon siya, ako ang Imaculada Concepcion, ang Immaculate Concepcion. Nga nung iyang manang gisulti, aron ta muila nga siya day tinuod yun nga putli ug ulay. Nga mag-Rosario ta, mahimo sa tang mga putli ug way sala. Ang Rosario maoy grabing panagang nato batok tentasyon. Mao na siya ay usas iyang gisulti og ang kaayuhan sa mga masakiton og conversions of sinners pinaagi sa atong pag-ampo. Nganong nang iya man ang gipakita? Nganong mao na iyang gisulti? Kay si Maria samtang nagtan-aw siya siyang anak nga gikulata og gipatay, nag-ampo ra siya. Unsa man iyang pag-ampo? Di pati nga ito Holy Rosary, pero ang iyang giampo, matuman dinhi kanako sumala sa imong pulong. Kada niya kita siyang anak gitamparos na sad, gikulata na sad, matuman dinhi kanako sumala sa imong pulong. Muna inikulata sa imong bana nimo, matuman dinhi kanako sumala sa imong pulong. Inigakos na sad sa imong bana kay buutan kaayo, matuman dinhi kanako sumala sa imong pulong. Igsunod buwan gasukasuka na ka, matuman dinhi kanako sumala sa imong pulong. Inigtan-aw nimo, dosi nakabuk imong anak, nigakos naman sa balik, matuman dinhi kanako sumala sa imong pulong. Ayaw pagsingon, saka nakita ka na, ayaw sa mabuang tayo, mamatay tayo, ayaw. Matuman dinhi kanako sumala sa imong pulong. Uy, nikinsi naman kabuk inyong anak, pagsunod na sang simana, tuwa na nigakos naman sa, matuman dinhi kanako sumala sa imong pulong. Niabot yung 18 kabuk inyong anak, matuman din ni kanako sumala sa imong pulong. Nya wa man maka-eskwela kay perti man yung pobreha unsa may imong gibuhat, matuman gyapon sumala sa imong pulong. Unsa may pulong sa Ginoo, tudloi ang inyong mga anak sa tanan nga akong gisugo kaninyo. Di ba mao man inyong pangako dias bunyag,
tudlo'y sila pagtuman sa tanan na kung isugo kaninyo. Di tingali ka maong inyong anak o 1+1, pero may kay mo ingon ang inyong anak, magampo tas rosaryo sag-o pa antod pas litanias birhen. Dili tingali ka maog calculus, di tingali ka maong mo compute ang inyong anak ana mga educational stand unsa na kanang system, unsaon pagtudlo, unsa na dihang mga panatang makabayan o guban pa. Pero ang inyong anak may kay mo ingon mo maintain gitag purity, why premarital sex, wa nang nang gitawag tan-aw anang porn, wa nang na ang gitawag og mga libak-libak o kanang dumot-dumot. Nga naman, kay ang sod sa huna-huna o kasing-kasing tiyong anak, pulos ginoong. Nya. Yeah. Okay na, dili. Di man ka okay. Manindog na lang ta.